Kang kinsa bang pulong ang atong mabati matag karon og unya. Maigsoon ang pagpudyot sa ebanghelyo karong adlaw. Himayaon ikaw o Ginoo. Nining moderno nga panahon mga igsoon, adunay tulo ka tingog nga kanunay gayud natong mabati matag adlaw. Ug ang nahiuna niini mao ang tingog sa materialismo. Ang materialismo maigsoon mo ni ang nagdasig nato sa paghigugma sa mga butang nga kalibutanon. Kanunay gayud nato ni nag-agda nga kinahanglan ang kuno nato ang tanan nga gikaibgan sa atong mga mata. O ay kaduha nga tingog nga kanunay nato mabati matag adlaw mo kining tingog sa sekularismo. Nagdasig kini nato nga mobiya kita diha sa unsay kamatuoran nga espirituhanon. Naglingla kini kanato nga dili na ta magtagad diha sa mga butang espiritual. O ay katulo, kining tingog sa liberalismo. Nagdasig usab kini kanato nga kinahanglan mohimo ta sa bisan unsay atong gusto, bisan paman kung kini nahisupak sa kabuton sa Dios. Bisan paman kung kini nahisupak sa balaod sa simbahan. Mao kana ang tingog sa liberalismo. Nag-agda kanunay kini kanato sa paghimo sa mga butang nga atong nagustuhan. Bisan paman kung kini nahisupak sa balaod sa Dios. Maigsoon isip katawhan sa Dios. Mamati ta sa tingog sa tong Ginoo. Ang maayong magbalantay kinsa mao si Kristo. Nga kinahanglan aduna kitay tinguha aron makab-ot nato ang pantalan sa kaluwasan. Matod pa sa kapanultihon, if you cannot hear the voice of God, turn off the world's volume. Kung nato nang ibase dias basang kasulatan sa Hebrehanon 3:15. Kung kita nakabati sa tingog sa Dios karong adlaw, dili nato patig-ahon ang atong kasing-kasing. Maigsoon mo kana ang pagpudyot sa ebanghelyo karong adlaw ug hinaut-on ta nga ang Dios kanunay magapanalangin kanato, magiya o magtultol kanato sa unsay angay natong buhaton. God bless natong tanan. Sa ngalan sa Amahan, Anak ug Espiritu Santo. Amen.